Patay barguhono na gyud akong motor. Patay sige na gyud ni kabitay ni motoran ni ba. Kung na ko nakuha ni akong target, makuha lagi na ako na lagi. Maimpas nang ginako ni. Maitaw eh. Mo mangitag kwarta ni eh. Planuhan ako mayo kung saon yun na pa siya pagkuha yun kaabi, sige rin yung kapalpak yun nagkuha kong tauhan utro pong palpak, sige rin kong kaunay sige mga istorya dia kan, abot na yun usa naman bayaran mo ning motor o dili pakuha na sa kubi ng pangiwas ako ba siyang yo maimpas lagi na ako ni kabulog ka pito na balik-balik dire kapito na balik-balik dire pagbalik ako na hangyo kedua hangyo katulo hangyo hantod karon hangyo lang gyapon dili nga pahangyo karon di madala dili na isa na kasi mana ko naman ni akong palugit si mo tag duha ra ka adlaw ha niabot tag isa kasi mana pito ka adlaw ron ako lang sa siguro ni deposit niya kaon lang nako embargo na ko ni ako ni wa kay kabayad dia wala pa gali no pero kung makuha na ako akong target wala ako wala ipaso na ako wala dara kwa imani sid kuha na kay di na pwede madala kuha na ng embargo ni i-deposit na niya sa kanya ayaw na pagkita ko pa again makubawi na ko tong motor akong target oh ako sa sundan-sundan bi karon lang ka asa ka ni padong ning tawhanan ni sundan-sundan ko ni oy dong pwede mo utana Hindi, ano, basta bayad ka. grabe po nimo pangutan ng bata kay na magibayad Kailangan, magkwarta ko. sige mo utana ra ko asa man kananan re dapita Nasa unahan, bayad pe. ay dara sa unahan re sige di ara kong bayad do salamat ha Wow. dong asa mo to siya wadto Bayad sa. ay pabayron sa taan di mong watay kwarta Kung saan mo gusto, masubagos ka. nakausa na ni bataan ni manumbang na noon sige na ba atangon lang ako bi Utang ka ha. Magkaon siya. ay may kaon ra siya sige salamat kay dong ha nakoy utang si mo ha Silun si ka. Di ka mabayad. boss asa ka boss mangitag kananan ingon mo tong bata na day kananan sunahan nah nailad ka sa bata boss dire boss wagyoy kananan dire na mapas mo ta ning kalakihan ni pero ayo ka balaka boss ano naman lutuan ti ka gigutom ka ako maayo kay kong tao gutom no maayo kay kong tao tanaw na ko na tao gigutom ako ginapakanon ya asa man imbalay ri dapita day nakoy payag diha boss nakoy payag diha lutuan ti ka ay kato lisod kayo kinilawasa mapas mo lisod kay pagpugngan babuhan tara bi bayad lang ko bi ay nagbayad kalino tara lutuan ka dito tara Mao ni akong payag dire boss mo ni gare oh asa ha naay doyan dito boss ba samtang galuto ko relax lang sa ka dito pwede naman ka dito oh pwede ra relax lang sa ka ha ya dito ra ko oh dito lang ka oh sige taro nga gusto na ko ng pagluto nga dili kayo ay ala pamili ka sudan ako na bahala sa mga libriyo na ka umili pa ka patay na karon ay maugur ni gingon diri nga duyan gwapo diri kay relax kayo hangin ba ay diri makatulog kita diri lutuan rato na gitlog more na kamatay siya buot nga na to gilok sa init na ba nagkainit na yun kuha gina ko ni 100,000 ron isko to pa dito na init okay na ni mainit lang ni madugay bas relax lang sana mo sa patay lagi ka ron oh abit na ang hilo na yun asa na ko pagkutang ang hilo dara Oh shit! kakatong naghanon kaya rin wala na okay ay lamian dito ko sa mimal sulitan relax ni mo diha kay mo relax na yun ka habang buhay ay kwarta na dyan ko ani nilot ko na haunon ko na ni
Ay, mabawi lagi na ko to kong motor. Wow. Ang kwarta na ginidoon pa. Bukara sa naparikan ko ng bunga. Kanon. Boss, padong ko na, boss! Ay, salamat naluto lagi nasta ginaong gutuma ba? Wow. Boss. Enjoy your meal, boss. Alam yan, ang tanaw doy. Nakuha mo galing kutsara ni Oy, Boy. dako man ka. Dako ginakutsara. Pero sige, salamat. Kini, basta ning lami abay. Dahil lang sa kubos ha. Enjoy na si mong kaon ha. Sige, salamat kayo. Basta na kayo sa drinks diya. Kita mga soft drinks mo. May soft drinks diri. Lasang biya nino. Kayag raman na. Sabagay. Sige mo diri na. Enjoy sa kaon. Yami, yami. Labi kay na. Labi kay na. Kay na ako na ikuan. Ano ba? Ay, tiplada. Ay, di ba matimbla ba? Ay, sus. Enjoy na, boss. Salamat. Buta mo sa mahal na bon. Oh, sige, musta man akong kuha na, binuhi daw akong baboy. Boss. Uy, ay, asa, kadait lang ha, kayo na ko. Okay. Bayad. Ano ba yan? Ang 100k. Oo niya. Ang 100k. Patal na to. Yung gipapatal sa kuha. Wow. Sure, Sure kayo. pakita sa ko. Ako gipakaon. Gibot na ko hilo, boss. Sure ka? Oo. Ang hilo, boss. Pero tingin ko una to. Matik. Patay na ka to. Ato na to, ta. Mubayad ko Karon sa mga sa- og, karon. makakita jog ko nga, patay na siya. Mubayad ko, matik, naman kas dire. Nada. Ito ni. Habil na nada. Iyo. Gusto ko makakita nga, patay na siya. Ano problem? Oo nga. Pila na yung mga 5 minutes na ang nilabay. 5 minutes? Oh, tara na. Sure na ka ha? Pakita ako. Bayad ha? Wala Way kayo. lapis ay kulang ha? Tanawa boss. Tanawa boss. Tidyo kayo mong hilog gamit ba? Kulog mong plato. Ay, sus! Bisa ko sa kadako sa malina, boss. Mahilo ay go sa akong hilo, boss. Pala yun. Yaw, maging tirada. Bugdaw na. Hey! Naon, wala na yung pulso. Ang kwarta ba? Ang kwarta. Sa mga Ang matik na. Wan biya ni nga kini. Sama na. Chiki. Chiki? Wow. Okay, isa man diay. Yun nga. Wala na. Patay lang daw. Ay, pirma ni. Nakapirma na na. Oh. Oh. Ginuwagan ako na. Og 50,000. Dami kay hiluwag yun siya, boss. Yaw jud kay mo mo ganahan. Kaya ako siya, boss. Gigutom siya. Gigutom ba? Sige ko lakaw. Kadungo pa pag gutom siya. Gipad to na ko rin sa balay. Gipakaw. Gipakaw. Piyaw yun. Kailangan mo siya gilog yun. Hindutan eh, boss. Iluan day ha? Buhi gapon ka, buhi gapon ka. Buang tahan eh. Uy! Inyo de kong giuluan ha? Karon ikaw, mamatay yung kasong kumo. Agay! Tansang! Buang yung kay kung kapatay na! Buhay pa man na ito. O sa mga klase tawanan, di man doon lagi lo. Ay, maghampil ya, boss!